DXDC RadyoMaN Report. Dakong pangutana karon sa aktres ug content creator nga si Kathleen Hermosa kung duna ba sila nahimo mag-asawa nga wala makapahimaya sa Ginoo human wala mahinayon ang iyang pagbuntis for the second time around. Congenital thrombophilia mao giingong hinungdan sa iyang miscarriage, usa ka kondisyon diin maundang ang pagsupply og dugo sa inahan ngadto sa fetus, rason nga bisan pa man og naporma na kini wala paghihapon na dayon ang maong pregnancy. Gibati ni Kathleen ang grabeng rejection samtang ang iyang bana mokalitra og hinuktok bisan pa man og nagdula kini og basketball. She even questioned kung unsa ba gid ang purpose sa Ginoo sa ilang kaminyoon ug gi-call out ang ubang kababainhan nga dali rang mabuntis apan dali ra usab makahuna-huna og pagpa-abort without thinking nga usa kini ka panalangin nga dili tanan makadawat. Dugang sa actress that woman's body is the most beautiful and wonderful creation of God, labaw pa sa mga high-tech nga machine sa kalibutan tungod sa pagdala niini og another human being. Luyo sa masakit nga kasinatian, malaumon paghihapon si Kathleen nga ang sunod nga contraction nga iyang bation, healthy baby na gyud ang rason. Pahinumdum lang makasama that motherhood doesn't stop when you give birth. It's a commitment that lasts a lifetime. Busa kinahanglan kini pangandaman usa sudlan. Uy, Mayo na! Happy Mother's Day mga kasama! Alang sa DXDC Entertainment News, RadyoMaN, Juna, Sombito, Tatak, RMN. RMN News, Diretso Balitang Metro Davao.